Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 9 verse 7 hangtod sa verse 14. Ang giingon dinhi, ug dili tanan mga anak ni Abraham tungod kay mga kaliwat niya sila, kundili pinaagi kang Isaak pagatawgon ang imong kaliwat. Kini nagpasabot nga dili ang mga anak sa unod ang mga anak sa Dios, kundili ang mga anak sa saad ang pagaisipon nga kaliwat. Kay kini mao ang giingon sa saad, mga ingon niini nga takna karong sunod tuig mo balik ako ug si Sara makabaton og usa ka anak nga lalaki. Ug dili lang kay kini, kundili mauman usab nga niadtong nagsabak si Rebecca ug mga anak pinaagi sa usa ka lalaki ang atong amahan nga si Isaac, bisag wala pa sila matawo o makabuhat og maayo o dautan, aron nga ang tumong sa Dios sa pagpili magpadayon dili gumikan sa mga buhat kundili gumikan niya nga nagtawag, giingnan siya nga ang magulang mag-alagad sa mas bata. Sama sa nahasulat, si Jacob akong gihigugma apan si Esau akong gikasilagan. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa pagsugod sa chapter 9 mga kaigsuuna, naguol gayud kaayo si Apostle Paul sa espiritual nga kondisyon sa iyang mga kababayan diha sa unod. Ilang gisalikway ang ilang manunubos ug nagpadayon sila sa ilang pagkabuta ug sa pagkadili matinuohon. Gipaambit ni Pablo ang iyang kasubo, gumikan kay nagpabilin ang ilang kagahi batok sa ebanghelyo. Miingon gani si Pablo nga kung posible lang unta nga siya na lang ang malaglag aron lamang maluwas ang mga Hudiyo. Ug sa bersikulo 4 hangtod sa 5 gilarawan ni Apostle Paul ang mga dagko kayong panalangin nga na-enjoy sa katawhan sa Israel. Pero ang wala nila masabti, kining tanan nagpunting ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Ilang gisalikway si Jesus, ingon nga Mesiyas. Kining tanang mga panalangin nga ilang nadawat, walay pulos kung bulag kang Kristo. Kung wala si Kristo kanila, isalikway sila sa Dios, kauban sa mga hintil sa tibuok kalibutan nga mga dili magtotoo. Ang Israel nag-reject sa iyang Mesiyas ug karon gihukman sila sa Dios kauban sa mga dautan. Mao kini ang gikaguol gayod kayo ni Apostol Pablo mga kaigsunan. Apan, ang ilang pagsalikway, wala nagpasabot nga gikalimtan na sa Ginoo ang iyang saad. Ang Dios nagtuman sa iyang tumong sa pagtubos perfectly, taliwala sa nahitabo sa Israel. Ang gingon sa Romans chapter 9 verse 6, dili kay murag ang pulong sa Dios, wala miepekto. So in other words, sa nahitabo sa Israel karon dili gyud ta makaingon nga gikalimtan sa Ginoo ang iyang saad. Gitubag ni Pablo kini nga pangutana sa verse 6, kay dili silang tanan Israel, sila nga sakop sa Israel. But pasabot, dili tanang mga physical nga kaliwat sa Israel sakop sa tinuod nga Israel. Ato nang gipasabot ni adtong miaging mga semana nga adunay duha ka matang sa Israel, physical nga Israel ug spiritual nga Israel. Ang pagkasakop sa nasod sa Israel wala nagpasabot
nga sakop usab ang usa ka tawo sa espiritual nga Israel, sa tinuod nga Israel, nga mga piniling katawhan sa Dios. Sa mga musunod nga bersikulo nga atong pamalandungan mga kaigsuonan, gilarawan ni Pablo ang proseso sa Ginoo sa pagpili niya sa iyang mga katawhan. Gilarawan niya kung nganong dili tanang Israel maluwas, dili tanang physical nga Israel maluwas. Gipakita usab ni Pablo mga kaigsuonan nga dili gayud pare-pareho ang pagtagad sa Dios sa tanang mga katawhan dinhi sa kalibutan. Ato man kining makita sa natural nga mga panghitabo sa kinabuhi sa tawo. Adunay pipila nga gipakatawo nga kusgan physically. Samtang ang uban mga kaigsuonan gipakatawo nga huyang ang ilang physical nga lawas. Adunay mga natawo ni ining kalibutan na sa dato nga pamilya ug aduna usab mga natawo sa pobre nga pamilya. Ang Dios mao ang nagtakda sa tanang kondisyon sa kinabuhi. Ang mga tawo kasagara masuko sa Dios, mureklamo sa Dios, gumikan kay dili patas ang nahitabo sa kinabuhi sa tawo ni ining kalibutana. Apan mga kaigsuonan, ang Dios labing labaw kaysa tanan niyang mga binuhat. Ang magkukulon, adunay katungod nga iyang hulmahon ang kinabuhi sa mga katawhan, sumala sa iyang tumong og katuyuan. Ug makita usab nato kini nga kamatuoran sa plano sa Ginoo sa pagtubos sa mga makasasalang katawhan. Now, bisan pa ug ang tanang mga tawo guilty gayod atubangan sa Ginoo, mga kaigsuonan, ug hinukman ug takos gayod kaayo nga pagasilutan sa impyerno, gipakita gihapon sa Ginoo ang iyang kaluoy sa daghang mga katawhan, kanila nga iyang mga gipili sumala sa iyang labing labaw nga katuyuan. So niini nga takna gusto nato nga ipasabot sa matag usa ang doctrine of unconditional election, ang doktrina sa pagpili sa Dios sa iyang mga katawhan nga walay kondisyon nga pagpili, o gisugdan kini ni Pablo pinaagi sa paglarawan sa mga kaliwat sa Israel kaniadto sugod kang Abraham. Adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong niining takna, ug hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpadayon. Mudangat na kita sa unang punto. Unsa man ang buot ipasabot niining doctrine of election or doktrina sa pagpili sa Dios. Gipili sa Ginoo ang mga patriarka gikan sa tanang mga makasasalang katawhan dinhi sa kalibutan. So gisugdan ni Pablo ang kasaysayan ni Abraham. Ang giingon sa Romans chapter 9 verse 7. Ug dili tanan mga anak ni Abraham tungod kay mga kaliwat niya sila. Giuna gayod pagsaysay ni Pablo si Abraham, gumikan kay nag-assume siya nga ang iyang mga magbabasa nasayod mahitungod sa pakigsaad nga gibuhat sa Dios ngadto kang Abraham. Unsa man ang saad sa Ginoo? Nagsaad ang Ginoo ngadto kang Abraham nga makabaton siya og usa ka nasod nga nagagikan sa iyang binhi. Ug nagsaad usab ang Ginoo nga pinaagi sa usa ka binhi ni Abraham mapanalanginan ang tanang katawhan sa kalibutan. Mo kini gipasabot sa Genesis chapter 12 verse 2 hangtod sa verse 3 ug sa Genesis chapter 22 verse 18. Ang giingon din hiyo, pinaagi sa imong binhi ang tanang kanasuran sa kalibutan mapanalanginan. So adunay usa ka binhi nga kaliwat ni Abraham nga pinaagi kaniya mapanalanginan ang tanang katawhan sa kalibutan. Kini nga binhi gipasabot ni Pablo nga wala nay lain kundili ang atong Ginoong Hesukristo. Ang pangutana mga kaigsuonan, aduna bay maayo kang Abraham nganong gipili siya sa Dios, nganong naaghat ang Dios sa pagpili kaniya? Ang tubag, wala. Wala gayud mga kaigsuonan. Gideklarar ni Pablo sa Romans chapter 3 verse 10 nga walay matarong, wala bisag usa. Apil na si Abraham niini. Ang giingon sa Romans 3:10, sumala sa nahasulat, walay matarong, wala bisag usa. Mao kini ang kahimtang sa tanang mga katawhan dinhi sa kalibutan. Ang atong mga kasing-kasing ug ang atong mga huna-huna nabutaan gumikan sa sala.
ang mga butang nga dautan mura og maayo sa atong pananaw. Buta ang mga katawhan. Karon man gani, bisan pa ang kaniadto nga mga solid evangelical churches ga-endorso na, ga-promote na og LGBTQ agenda, mga kaigsunan. Ug ang pinakabug-at gayud, mga kaigsunan, kini nga kondisyon mao kini ang hinungdan nganong ang mga katawhan sa tibuok kalibutan wala gayoy kahibalo mahitungod sa ilang magbubuhat, mahitungod sa Dios. So, ang kahimtang ni Abraham, mga kaigsunan, dili exception. Human sa pagkatibulaag sa mga katawhan nga nagtukod unta sa turi sa Babel. Wala gayud gihapon maghinulsol ang mga katawhan. Nagpadayon hinuon sila sa ilang pagkadautan. Ang tanang mga katawhan niini nga period, mga kaigsunan, nagsimba sa mga Diyos-Diyos. Ug mao kini ang kaso sa pamilya ni Abraham. Sumala sa description pa sa Joshua chapter 24 verse 2. Walay kalainan. Ingon ini usab ang pamilya ni Abraham. Ang giingon dinhi ug miingon si Josue ngadto sa tanang katawhan. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Dugay ng panahon kaniadto ang inyong mga amahan mipuyo didto sa unahan pa sa Euphrates. Si Tera ang amahan ni Abraham ug si Nahor, ug nangalagad sila sa laing mga Dios. So ang pamilya ni Abraham walay exception, mga kaigsunan. Nangalagad sila sa laing mga Dios. So ang pangutana, nganong gipili man sa Dios si Abraham? Ang pagpili sa Dios kang Abraham unconditional. Wala gayoy kondisyon. It was because of God's choice. Sa theology, mga kaigsunan, it was a sovereign choice of God. Gipasabot gani kini sa Deuteronomy chapter 7 verse 6 hangtod sa verse 8. Ang giingon din hiyo, tungod kay kamo usa ka katawhan nga balaan at tubangan sa Ginoo nga inyong Dios. Ang Ginoo ninyong Dios mipili kaninyo aron mahimong usa ka katawhan nga pagaisipon nga iyang bililhong gipanag-iya gikan sa tanang mga katawhan nga anaa sa ibabaw sa kalibutan. Dili tungod kay mas labaw kamo sa gidaghanon kaysa bisag kinsang laing mga katawhan nganong gibutang sa Dios diha kaninyo ang iyang gugma o gipili niya kamo tungod kay kamo ang pinakadiyutay sa tanang mga katawhan, kundili tungod kay nahigugma ang Dios kaninyo ug nagatipig sa iyang saad nga iyang gipanumpa ngadto sa inyong mga amahan, nga maoy hinungdan nganong gipagawas kamo sa Dios uban sa dako niyang kamot o gitubos kamo gikan sa balay sa pagkaulipon gikan sa kamot ni Paraon nga hari sa Ehipto. So walay rason nga gihatag ang Dios nganong iyang gipili ang Israel ingon nga iyang mga katawhan. It was an unconditional election. Gipili sila sa Ginoo kay gipili sila sa Ginoo. Adunay katungod ang Dios nga mupili sa iyang mga katawhan nga iyang pagatubuson. Dili kini tawhanon nga logic, mga kaigsuunan. Dios non kini nga logic. Gipili sa Ginoo si Abraham, gumikan kay gihigugma niya si Abraham. O gihigugma sa Dios si Abraham, gumikan kay iya kining gikalipay nga iyang higugmaon si Abraham. Wala gayoy maayong butang nga naa kang Abraham nganong naaghat ang Dios sa paghigugma kaniya? No. Ang Dios mipili kang Abraham gikan sa tanang mga dautang katawhan sa kalibutan. Si Abraham dautan usab apan gipili siya sa Dios, gumikan kay gipili siya sa Dios. Wala biya si Abraham mipili sa Dios. Ang Dios ang mipili kang Abraham o gipili sa Dios si Abraham bisan pa sa iyang pagkadautan. Mao kini ang kinaiyahan sa unconditional election. Ang pagpili sa Dios nga wala gayoy kondisyon. Ang giingon sa John chapter 15 verse 16, dili kamo ang mipili kanako, kundili ako ang mipili kaninyo. John chapter 14 verse 19, nahigugma kita tungod kay siya unang nahigugma kanato. So niadtong gitan-aw sa Ginoo si Abraham, wala siya'y nakita nga maayo. In fact, ang nakita gayod sa Dios mao ang usa ka tawo nga hugaw kayo diha sa sala, pero gipili sa Dios si Abraham. Ug nagsaad ang Ginoo ngadto kang Abraham nga makabaton siya og usa ka anak nga lalaki
ug pinaagi ni ana nga anak nga lalaki ang iyang saad sa binhi nga mopanalangin sa tibuok kalibutan moabot mga kaigsuonan. Apan si Abraham adunay duha ka mga anak nga mga lalaki, si Ismael ug si Isaac. Ang usa na tawo pinaagi kang Hagar ug ang usa na tawo pinaagi kang Sara. Si Ismael anak gayud ni Abraham nga tinuod, pero ang gipili sa Ginoo mga kaigsuonan dili si Ismael kundili si Isaac. Ngano man gumikan kay si Isaac matarong, dili. Gipili sa Ginoo si Isaac nga mahimong anak sa saad kay gipili man siya sa Ginoo. Walay rason nga gihatag mga kaigsuonan kay wala man kayo rason. Only God knows. This is God's sovereign election. Ang giingon sa Romans 9 verse 7 hangtod sa 9, ang giingon dinhi, ug dili tanan mga anak ni Abraham tungod kay mga kaliwat niya sila, kundili pinaagi kang Isaac pagatawgon ang imong kaliwat. Kini nagpasabot nga dili ang mga anak sa unod ang mga anak sa Dios, kundili ang mga anak sa saad ang pagaisipon nga kaliwat. Kay kini mao ang giingon sa saad, mga ingon niini nga takna karong sunod tuig mubalik ako ug si Sara makabaton og usa ka anak nga lalaki. Now, samara nga adunay natural nga mga kaliwat si Abraham ug espiritual nga kaliwat, so aduna usay natural ug espiritual nga Israel. Ang kalainan mao ang election, ang pagpili sa Dios. Karon si Isaac adunay duha ka mga anak nga lalaki, si Jacob ug si Esau. Pero gipili sa Ginoo si Jacob sa wala pagani matawo si Jacob. Unconditional election gayod mga kaigsunan. Romans chapter 9 verse 10 hangtod sa 11 ang giingon dinhi, ug dili lang kay kini kundili mauman usab nga niadtong nagsabak si Rebecca ug mga anak pinaagi sa usa ka lalaki ang atong amahan nga si Isaac, bisag wala pa sila matawo ug makabuhat og maayo o dautan, aron nga ang tumong sa Dios sa pagpili magpadayon dili gumikan sa mga buhat kundili gumikan niya nga nagtawag. Gipili sa Ginoo si Jacob bisan pa og si Esau mao ang kamagwangan. Ang giingon sa Romans chapter 9 verse 12. Giingnan siya nga ang magulang mag-alagad sa mas bata. Sama sa nahasulat, si Jacob akong gihigugma, apan si Esau akong gikasilagan. Ang pangutana, mas matarong ba si Jacob kaysa kay Esau? No, dili gayod. Si Jacob mangililad biya kadto mga kaigsunan. Iya ganing giilad si Esau sa iyang birthright. Gipili sa Ginoo si Jacob bisan pa ug wala pa siya mahimugso nining kalibutana, wala pa makabuhat og dautan ug matarong sa human standard. Sa Romans chapter 9 verse 11, gihatag ni Pablo ang rason nganong ingon niini ang gibuhat sa Dios. Ang giingon sa verse 11, bisag wala pa sila matawo ug makabuhat og maayo o dautan, aron nga ang tumong sa Dios sa pagpili magpadayon, dili gumikan sa mga buhat kundili gumikan niya nga nagtawag. So ang tumong di ay sa Ginoo sa election nahitabo gayod sa wala pa magsugod ang kapanahunan. Mao kadto ang unang punto. Ang ikaduhang punto mao ang atong pagdepensa sa doctrine of election. Basin og dunay mga tawo nga muingon nga okay, adunay election, pero kini nga election, pastor, naghisgot kini sa pagpili sa Ginoo sa Israel, ingon nga nasod, dili sa pagpili niya sa mga individuals. Well, adunay kamatuoran ni ana nga statement. Gumikan kay kung pagahisgutan gayod ang Israel sa Bible, kasagara collective nga nagpasabot sa nasod sa Israel. Apan tataw usab kaayo mga kaigsuonan nga aduna gayoy election nga gihisgutan sa Biblia nga naghisgot sa individual nga mga katawhan. Romans chapter 9 verse 6. Kay dili silang tanan Israel, sila nga sakop sa Israel. In other words, dili tanang mga katawhan sa Israel, mga piniling katawhan sa Dios alang sa kaluwasan. Adunay kalainan ang physical Israel ug spiritual Israel. Adunay kalainan ang mga anak ug tinuod nga mga anak. Adunay kalainan tali sa binhi ug tinuod nga binhi.
ug ang kalainan gumikan kini sa election sa Ginoo. Sa chapter 11, naghisgot si Pablo og mga salin nga mga kaliwat sa ethnic Israel nga nakabaton og pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Sila gilain sa Ginoo pinaagi sa iyang pagpili. Gipasabot kini sa Romans 11 verse 5 ug gidescribe ni Pablo ang election sa chapter 8 verse 28 hangtod sa 30 ato na kining gipasabot ni adtong miaging mga bulan. And the other passage of Paul nga naghisgot gayud kaayo sa pagpili niya sa mga individual nga mga katawhan ana sa 1 Thessalonians chapter 1 verse 4. Ang giingon din hiyo, kay nasayod kami mga igsuon nga gihigugma sa Dios nga iya kamong gipili. Mao kadto ang ikaduhang punto. Ikatulong punto, the doctrine of election necessitated ang balaang pagpili mahinungdanon gayud kaayo kung adunay mga katawhan nga maluwas. Gumikan kay kung pasagdahan gayod ang mga katawhan, dili gayod sila ganahan sa Ginoo. Wala gayoy mupili sa Ginoo. Maayo na lang gani kay ang Dios mipili. Kay kung gipasagdahan niya ang mga katawhan, wala gayoy maluwas. Kay ang tanang mga tawo mulikay gayod sa Ginoo. Dili ganahan sa Ginoo mga kaigsunan. Gilarawan ni Pablo ang atong kondisyon sa Romans chapter 3 verse 10 hangtod sa 11. Ug wala gayoy tawo niining kalibutan nga nangita sa Dios. Ang Biblia na gyud mismo ang nagaingon niini. Ang buot ipasabot nga wala gayoy nagtinguha nga mailhan nila ang Dios. Gani ang giingon ni Pablo nga sa atong natural nga kondisyon nagdumot gayod kita sa Dios. Romans chapter 8 verse 7. Tungod kayong hunahuna nga unod no nagdumot sa Dios kay dili kini mopasakop sa balaod sa Dios ug tinuod gayod dili kini makahimo. So unsaon man sa usa ka tawo nga muo kana ang iyang kahimtang nga mupili siya sa Dios, nga muduol siya sa Dios, mao gani nga importante gayud kaayo nga ang Dios ang unang miduol kanato, nga ang Dios ang unang naghatag kanato og kasing-kasing nga mituo. Ang kaluwasan mga kaigsunan nagkinahanglan gayud kayo kini nga ang Dios mubuhat sa iyang milagruso nga buhat sa kasing-kasing sa taong makasasala. He must be born again. Kinahanglang matawo siya pag-usab. Kinahanglan nga mahimo siyang bag-ong binuhat ug mahitabo lamang kini sa mga piniling katawhan sa Dios. Pwede biya unta nga pilion sa Ginoo ang tanang mga katawhan or pwede unta nga wala gayud siya pilion bisag usa. Pero mipili ang Ginoo og pipila nga iyang pagabubuan sa iyang kaluoy ug sa iyang grasya ug walay makabuot sa Ginoo gumikan kay siya ang Dios nga adunay katungod nga mubuhat sa tanan niyang buot nga pagabuhaton. Gipili sa Ginoo ang bagang mga katawhan sama kang Abraham, Isaac ug kang Jacob. Gipili sa Ginoo ang iyang mga piniling katawhan dili gumikan kay murag iyang nakita nga kini mutuo nako ni, mupili nako ni, mao nga akong pagapilion kining tawhana. No, dili kada ang basihan sa pagpili sa Ginoo. Gumikan kay sa pagtan-aw sa Ginoo sa tanang mga katawhan, wala siya'y mapili, puros dautan. Nagpatigbabaw ang iyang kaluoy sa iyang mga piniling katawhan sa wala pagani matukod ang kalibutan. Mao kini gipadayag sa Biblia mga kaigsunan. Og ayaw og pasanginli ang Ginoo nga unfair. Gusto ta nga mahimong patas ang Dios, walay mahilangit bisag isa. Patas gayud kana kay ang tanan makasasala, tanan dautan, tanan nagdumot sa Ginoo. So kung gusto kitang mahimong patas ang Dios, maimpierno tang tanan. Pero gumikan kay ang Dios gugma usab, aduna siya'y gipili nga mga katawhan nga mahimong beneficiary sa iyang gugma ug kaluoy. Ug ang pagpili sa Ginoo walay kondisyon kay wala lagi mapili bisag usa, walay maayo, wala bisag usa. Mao kini gipasabot ni Pablo sa Romans chapter 3 verse 10 hangtod sa 12. Ang tanan takos nga makadawat sa silot sa kamatayon tungod kay ang tanan nakasala ug ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ang atong naangkon mao ang paghukom sa Dios. Mao gani nga ang kaluwasan gasa. Nganong unfair man
nga muhatag ang Ginoo og gasa sa kaluwasan sa pipila nga mga pinili niyang katawhan. Nganong unfair man nga ang Dios dili man obligado unta nga muluwas kanato kay dautan man kitang tanan, pero gumikan kay ang Dios mipili adunay maluwas. Adunay maluwas. Unsa may implications niini nga doktrina mga kaigsunan? Una, kini nga doktrina mo kini ang mag-aghat kanato nga mahingangha gayud kita sa dili masukod nga grasya sa Ginoo. Ang Dios mao ang mudawat sa tanang himaya sa tanan niyang mga aksyon. Ug kini nga doktrina mao ang naghatag sa Ginoo sa tanang himaya. Kung adunay maluwas nga katawhan, it is not because they are good, but it is because God is merciful nga iyang gi-extend ang iyang gamhanang kamot ni anang tawhana. Kini nga doktrina usab mga kaigsunan naghatag kanato og kasiguraduhan nga ang Dios nga mipili sa iyang mga katawhan mutipig gayud kanila hangtod sa katapusan. At timanon gayud kita sa Ginoo mga kaigsunan. Ug dugang pa aduna usab kitay confidence nga ipaambit ang mensahe sa kaluwasan sa mga katawhan tungod kay nasayod kita nga adunay mga piniling katawhan sa Dios nga musanong gayud sa tawag sa ebanghelyo. Higala, ayaw pag-ingon nga pinili ka ako sa Ginoo. Ang tinuod nga pinili musanong gayud sa tawag sa ebanghelyo diha sa paghinulsol og pagtuo kang Kristo. Kung nasabtan nimo nga ikaw makasasala ug dili gayud ikaw makaluwas sa imong kaugalingon, ug kung nasabtan nimo nga si Kristo lamang ang imong Dios ug manluluwas, ang dugo ni Kristo ug ang iyang pagkamatarong mao lamang ang basihan sa imong kaluwasan. Kung imo kining nasabtan higala, pinili ka. Kaya ang dili pinili, dili gayud makasabot niini. Mamatay na lang ng tawhana, mag-isip gihapon siya nga ang iyang maayong buhat mo'y makaluwas niya. So ang iyang maayong buhat mo'y manluluwas niya. Apan ang tinuod nga pinili, nakasabot gayod, makasabot gayod, nga si Kristo lamang ang bugtong Dios ug manluluwas. Busa higala bisag kinsa ka pa, kung giablihan sa Ginoo ang imong kasing-kasing ug hunahuna, ayaw na og paglangan-langan pa, paghinulsol sa imong sala, ug tuo lamang kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, ug ikaw maluwas. Amen. Not with unholy scheming we herald the word, but with sanctified trust in the power of God. 'Tis the Spirit who makes sinners run to the Lord, irresistibly, efficaciously, and effectually. Oh, dead sinners will keep on resisting the word. Unrepentant they'll surely remain. But the Spirit is able to quicken their souls, irresistibly, efficaciously, and effectually. Not with a carnal longing to humor the crowd, but a plain proclamation to show them their sin, trusting Him as we herald the gospel aloud, dedicatedly, single-mindedly, and devotedly. Oh, dead sinners will keep on resisting the word, unrepentant they'll surely remain. But the Spirit is able to quicken their souls, irresistibly, efficaciously, and effectually. Not with worldly ambition we herald the word, but a godly commitment to honor the Lord, preaching holy repentance and faith in the Lord, everlastingly, yes, repeatedly and consistently. Oh, dead sinners will keep on resisting the word, unrepentant they'll surely remain. But the Spirit is able to quicken their souls, irresistibly, efficaciously, and effectually.
Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.